Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualang ko ninyo sa pangan nga Imak. Hingkod ang pangidaron, Minyo, ug may duha ka anak. Itago na lang ang akong address diri sa Cebu. Pero taga-Bohol gid ko. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong inahan niadtong tuig 2020. Gibinuangan man gud ni siya og batan-on sa buhi pa, bisan pa sa iyang pangidaron. May nervous breakdown si mama, pero tarong ra siyang ika-istorya usahay. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Si Manang Dina man eh. Hello, Nang Dina. Imak, di ka mo uli sa ato. Ha? Nga naman nang? Oh, pwede ka mahibaw? Pwede ka pahibaw o kapinili ang nasakit si Papa? Ha? Uy, okay pa wala nang. Uli uno sa tunako sila sa ato. Saman di ka mo kuyog. Halalala, kakalit anak nang uy. Uwa pa ko kapananghin sa kumbana. Unya, uy mo bantay sa among mga bata. Nag-eskwela baya. Ay, sige lang. Ako lang bahala mo pasabot ni Papa. Ay, sige nang. Magpadalang siguro ko og kwarta sa GCash nimo. Ipuno og palit og tambal ni Papa. Nala, sige, Imak. Unya, wa kay ipada sa ato. Ay, wa na lang nang uy. Kay apiki naman. Ikaw na mahibaw mo palit sa may panginahanglan nila dito nang. O ipangusta na lang sab kong mama ha. Ingna nga dili magsigi og laag. Ilabi na karon nga may sakit man kas Papa. Na, ibaw ka gyud baya ni Mama nga di gyud na mapugnan nga mulakaw kay mag-wild to og pugnan oy. Na, mausad lagi oy. Unsa ganito yung GCash number ni mo nang? Nasakit na si Papa ninyo? O lagi, Romel. To nagpadana lang ko kwarta ni Manang Dina kay di man ko makapauli. Gipadana ko sa iyang GCash. Naunsa kas Papa in town eh. Uy, gilupig di siyang mama ni mo. Og tasab siguro sa Papang mama. Kay mulaag man yun. Pero bilib kong mama ninyo. Bisan og anak na siya. Apaligon pa siya sa pangidaron sa. Pila na gani edad mama ni mo? 73 anyos na nas mama, uy. Tiyaw mo na. Unya, kusog kang mulaag. Maog yun. Kita kaanin mo. Kabot pa kata ng idara. Si mama ni mo ba? Ingon ana na ba na siya sa una pa? Sukat pa ko nun na kanian to. Maubitaw ang 8 unta mi ka man nagsuon. Pero, 4 na lang ming buhi. Kay, ingon lagi anas mama. Pero magpatutoy ba na siya namo sa una sa masuso pa mi. Kay, tarong ra lagi siyang ikasulti. Pero sahay lagi mulikoy. Pero bilib kay kong papa, uy. Mahal kanya si mama. Mauna tinuod ng gugma. Kadiyot sa, uy. Paluapon sa nakos man ang dinabi. Kay naabot na makato siya sa Amos Bohol. Tawagan sa nako. Nga naman din man ang dina. Ikapila naman din akong tawag niya. Di man mo tubag. Naunsa ka ni sila sa amo eh. Lumak! Na? Ay, abinakog naunsa na mo diha uy. Nga di man ka mo tubag sa akong tawag. Abinakog may nahitabo na diha. Doon na gyud. Ha? Habit ko kapatay yung tao. Unsa? Nga naman? Ang pagumangko ni Papa, si Richard. Maugyay ako nakita sa akong pag-abot nga iyang among-amungan si Mama. Ha? Si Richard? Kabata pa ato? Ganun nabuhat man yung taon na niya ni Mama. 20 anyos pa lang ang pag-umangko ni Papa nga miamong-among sa among inahan nga si 73 anyos. Grabe, wagid mi magdahom. Giangkon man hino ni Richard nga kapila na niya buhatan ni Mama. Sakit gyud sa sama nako nga usa ka anak, nga tiguang naman unta kay si Mama. Unya, gibuhatan pa gyud sa ingon. Gikaso gyud ni namo.
Og pila ka buwan human sa pagkahitabo, may dili mayong nahitabo ni mama. Unya, Day, ay mong cellphone nagsigbagting. Ganina ra gyud na. Ako na lang nakamata. Ay ikaw, pero tili mong haguka. Kinsa mo nang nanawag ni mong gabiing dako ba? aman be. Ang akong cellphone palihog be. Papa man eh. Hello, pa? Oh, Hello, Pa? Dima. pa? Malas mama ninyo. Ha? Nga naman, pa? Ambot niya. Pag humanog palihapon, lalaba ako. Dayon, bihigda. Naglisod naman dayon sa paginawa. Ginoo ko, pa. Wala giday matabang. Kisuwayan pabitaw na mo sa pagtabang. Para nagbuktuan siya kinabuhi si mama ninyo. Ginoo ko si mama. Ngano ka, day? Romel, na si mama. Patay na si mama. Unsa? Nibiyar sabdayon siya. Unta, makasaksi pa siya nga mahatagan o bistisya na hitabo niya. Luoy ni mama. Pa, kumusta naman ito ang kaso ni mama, pa? Dili man di yun na nakadali nga mahukman ang suspek na akong pag-umangkon. Ay daghang pamandi ay ang hearing nga pagkahimuon. Bisag na angkon na si Richard nga iyan ang gibuhat ni mama. Mao may ingon nila. O pagdugay na mag-hearing, may schedule pa nga makancel tungod sa kadaghang hearingon. Nga, magkuhan naman sakay-sakay, magpiti-piti pa ko sa hay. May schedule pa. Sa hay, wa. Ug ako sab sa akong bahin. Kay lagi ako may nakasaksi na hitabo ba. Ako'y mo witness. Unyaon sa unto amang kuksibo. Anya, pa? Unsaon man na? Kutob sa kaya para ko. Bisya walas mama ninyo. Akong ipadayon kining kasuha. Pero pa, wa man gud may uban mo din eh. Bisa na. Bisa patay na mama ninyo. Ipadayon ko ang kaso. Tira nga mahukman na si Richard sa iyang gibuhat sa inyong inahan. Bisag pag-umangkon ko pa siya. Pa ni nahitabo. Ug unsa na rong tuiga. Hangtod karon, wa pa gyud mahuman ang kaso ni mama. Ug naluoy na kay ko sa among amahan nga mipadayon aning kasuha nga 75 anyos na siya. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, 2020 pa maning kasuha. Di ay mahukman dayon ang nag-among-among ni mama bisag giangko na sa suspect nga dili lang makausan ni niya buhata sa among inahan. Mag-agi pa day gihapon og daghan nga hearing. Ikaduhang pangutana, tiguang na ang akong papa, 75 anyos na, ug magbiyahe-biyahe pa siya og mamiliti pa para makatambong lang og hearing. Di ba pwedeng mahatagan og pabor si papa kay senior na siya? Ikatulong pangutana, ang akong maguwang sab nga mo'y saksi sa nahitabo, kung dili siya magkatambong sa hearing kay niaman siya sa Cebu, mahimo pang madismiss ang kaso? Ikaw pat o katapusan, unsa may among buhaton, aron madali ning kasuha, kay luoy na kaayong among amahan. Kinahanglan ba nga mukuha mi og private nga abogado? Pila man say magasto? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Imak.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlawa ang mohatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutana mga problema, licensed medical doctor ang ako ang partner sa kahanginan nga si Dr. Rene Obra. Muna ay namo pagdugay, ipadala dayon na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga sukintig paminaw na big thank you lang gyud. Ako lang yung pasalamatan tanan nga mga likers ug followers nato sa kini ang Akong Suliran official writers page. Diin guys, adto lang gyud na ipadala ang inyong suwat. Di man gud na namo gud matambagan kung sa amo ang personal nga Facebook account ninyo ipada. No, hinaot unta nga makasabot mo aning amo ang hangyo. But pasalamat ni sa mga mo private message namo sa Elaine Tantenko Bathan nga Facebook account nako ug kang Dr. Rene Obra nga Facebook account also. Naatay Facebook account diin mapaminaw ninyo ang atuang mga programa from sign on to sign off every day. And I would like to greet sila Ma'am Anehelida Flores. Good afternoon, Attorney Elaine. Kagwapa va. Ganahan kay ko nimo ma'am. Always ming maminaw nimo diri sa Campo Guadalupe, Carcar. Daghan kayong naminaw ninyo sa kini ang Akong Suliran. Hello also to Ma'am Flora Maranyo, Nova Cascaro Lauron, Carl Dave Ang, kang Miss Jaja Batia Herodes of Camotes. Also kang Marilyn D. Balili. Thank you kaayo for listening. And kang Ma'am Beverly Padua de los Reyes. No? Thank you kaayo sa inyong padayon nga pagsubaybay, pagpaminaw for the greetings ninyo sa atuang programa. I really appreciate all of you. Thank you kaayo for always liking and following our program. And of course, naatay fun run karong September. Paabutan ninyo adto ta sa DYHP ug sa IFM nga Facebook page. Dinha ta manukad sa IT Park and two in one, two birds with one stone ning ato ang pagdagan. I think three birds in one stone, no? Nidagan ta for health. Ikaduha nidagan ta kay para ni sa kalikupan nato, and third to celebrate the anniversary of IFM and DYHP. Pila na gyud ka tuig unsa na gyud kadugaya ang DYHP. So hopefully kisa tong ganahan mo dagan, kisa tong ganahan makakita namo, no? Managan ta magkita ta didto sa IT Park. Okay? And then ang ato ang letter sender si Emak. Hingkod ang iyang panigidaron, duha ni iyang anak taga Cebu pero taga Bohol gyud kuno siya sano. Punto legal ang iyang pangutana kay pag 2020 gibinuangan ang iyahang mama ug usa ka batan-on sa buhi pa, bisan pa siya iyahang pangidaron, nagka nervous breakdown iyahang mama, pero tarong ra kuno siya ikasturya usahay, no? So nasinati nato sa drama kung unsa gyud to ang mga nahitabo. Medyo naabusuhan pud gyud ni iyahang mama way back 2020 pa ni, so mga 5 years na, no? Nagkasuhay man pero wa pa gyud kuno mahuman ang kaso unya. 75 years old na ba kuno iyang papa. So 2020 pa kuno ang kaso man iyang unang pangutana. Di mahukman dayon ang amuang ang nag-among-among ni mama bisan giangko na sa suspect nga dili lang makausa niya buhata sa amuang inahan. Mag-agi pa ba gihapon og daghan nga hearing. Okay, di kay ko kasabot nganong maabtan ta og 5 years kung niangkon ang suspect. Kay sa kasong kriminal nakakita man gyud mo mga salida or kinsa nang mga naka-attend na og criminal case, inighuman og dakop sa akusado kay napasakahan na magkaso, ipatawag na siya magsugod ng trial ana, na ipatawag na siya sa korte, kinahanglan na siya basahan siya sa iyang sakdal, no, or sa kaso nga gipataw sa iyaha, no, unya basahan ka o ikaw
Tarpulano ni adtong Hunyo 2020 dito sa syudad sa Bohol, diin imuhang mo ni imong gibuhat supak sa balaod. Nya pangutan-on din ka unsa may imong masulti ani, sad-an ka or di ka sad-an. Arraignment ang tawag anak guys. Kay kinahanglan man ka mo play guilty or not guilty. Ngano man, kay kumuingon ka guilty ka, daog na. Di naman kinahanglan mo probar ang katong nikiha or ang prosecution sa imuhang pagkasad-an. Ngano man, yangkon man ka. Pero of course, pwede ra na nimo buhaton kung naay assisted pug kag abogado o kung nakasabot pug ka no, sa consequences sa imuhang gibuhat. Or kung moingon ka nga di kasad-an, not guilty, Your Honor, moingon ang kanang prosecution mo na mopakita silag mga ebidensya para pagpamatuod nga sad-an ka. Sukwahi sa imong isulti. Mo na moingon kag proof beyond reasonable doubt. So, galibog kung maybe not guilty ni iya hampli, no? Unya, pero muagi pagyud-gyud na siya og hearing, yes. Pero kung guilty ang iyahang gipli, di na maabtag 5 years. So akong duda not guilty ni or wa pud ni plea bargaining ang kaning tawhana. Ikaduhang pangutana, tiguang na ang akong papa, 75 years old na. Ug magbiyahe-biyahe pa ni siya mamliti para tambong sa hearing. Taon sad, uy, di ba pwedeng mahatagan og pabor si papa kay senior na siya? Dili man kay ang mo gyud ni nakalisod gyud sa ato ang justice system, no? Abogado man gyud ko. Kulang lang gyud, no? Kanang number 1, daghan jud kay mga kaso giatubang nga ato ang korte. Number 2, gamay kay budget ng ato ang korte. Nga di ta ka basta-basta kuhag huwis ug naa man gay huwis, di pud ta basta-basta makakuha pug mga himo ug mga korte para mabudgetan kay di man pwedeng huwis lang ang naa. Kinahanglan na amsad tay stenographer, clerk of court, legal researcher, sheriff, kana mga ingon ana ba sa staff, no? Interpreter. Kunya kisa may mapasweldoan ni nila wa puy budget. So daghan kaayong factors, no, nga makaingon ta nga kuwang pakaayo ang ato ang justice system, but I can also see nga gipaningkamutan sad gyud na sa korte nga mapaspas pud ang disposition sa ato ang mga kaso, pero di gyud ni nato mahatagan og preferential treatment kay kung kaso gyud. Ikatulong pangutana, ang akong maguwang sab nga maoy saksi sa nahitabo, kung dili siya makatambong sa hearing kay ni aman siya sa Cebu, mahimo bang madismiss ang kaso? Kay yes, posible yung madismiss ang kaso kay kasong kriminal manggod, emak, kihalan man nato iprobar beyond reasonable doubt nga kanang di gyud nimo ikalimod bisag unsaon nimo tuwad-tuwad bali-bali ang kaning siya gyud sad-an gyud siya, no, na probar gyud nato, na establish gyud unya siya man kay nakasaksig nakasaysay kay kung naa nay gamayng loophole nga makaingon ka la posibleng di madismiss gyud na ang kaso. So muna ingon ana ka importante ang mga testigo, ang mga ebidensya, no, the evidence, no, are very important nga mga documents, mga testimony, mga saysay nga makaprobarta nga siya gyud ni buhat ato. So kinahanglan gud siya na aambot kay usually pwede man sad siguro kay online naman, naapoy online basin mo sugot nga sa online lang patestigohon ang imuhang igsuon para dili na in town mo adtog Bohol para mo plite. Mahimo man pud na ipasulay lag hangyo sa inyong abogado ang huwis. Ikaupat ug katapusang pangutana, unsa may among buhaton aron madali ning kasuha kay luoy man kaayo ang among amahan, kinahanglan ba nga mokuha mi og private nga lawyer or abogado? Pila man sad ang magasto mo, depende na, no, kung kinsa ato ang kwaon nga private nga abogado. But ako musalig man gyud pud ko sa ato ang prosecution, sa ato ang mga prosecutors kay capable man sad gyud na sila. Di man na sila wa man nila gidugay-dugay ang kaso, no, and mukabat lang gyud usahay gyud. Frustrating as it may be, I hope you also don't lose hope, no, sa pag-prosecute, and you don't lose faith sa ato ang judicial system, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.